Kamu bitong diha unsa mo ga-practice o mag-wrestling? Ay mo sige away-away dihang duha. Wa pa kita naman. Ay, narapo lang. Ulit man. Wala. Ba na nila pa ako uniform ha? Pag-isa pa si mama, kabiyan eh. Ano ba? Mutli ka Pakistani. What? You like seems like smells Pakistani. Maulaw ko mo. Magduwa-duwa ko ka itong akong bidik mga tawal na kay bawat isda niya. Basin, Ang dalawa eh. Support lang siya. Ano siya? Wala siya pa naman. Lagi ko. Watermelon na. Unsa mo duha? Nag-practice mo o mag-wrestling? Gapit yun siya. Kabalo kita mo dili siya maipit lang. Masipad yung kaglihok. Dungo, be!